Mayong hapon mga kaigsuunan, hinaut pa nga andan nata sa atong pagpaminaw sa pulong sa Dios. Ug salamat kay tungod kining pulong sa Dios mo ni makapalig-on sa atong pagtuo. Kaya ang pagtuo mag-aabot lang gyud diha sa pagpaminaw sa pulong ni Kristo. Karong adlaw maigsuon, magsugod ta og pagtuon sa usa ka sulat sa Biblia sa Bagong Tugon. O kini atong pagsugdan ang pagtuo niini usa ni ka serye sa tibuok primerong sulat ni Apostol Pedro. O buot ko nga ato kining basahon sa atong pasiuna sa atong introduction. Naot pa nga mas maayo kung mabasa ninyo kini sa mauna sa kadas sa pagtuo nato kay balaw na mo sa atong mga teksto aron masabtan gyud nato, makita nato ug asa ta paingon ug unsay mga gipakita sa Dios kanato sama sa mga katotohanan o kamatuoran nga may makapalig-on sa atong pagsalig kang Kristo. Atong basahon maigsuon primerong mga bersikulo sa 1 Pedro bersikulo 1 ngadto sa 2. O hinaot pa nga kini mao'y makahatag kanato og kalig-on sa atong pagbarog diha sa pagkinabuhi nga Kristohanon. Ako kini giuluhan, barugi ang imong pagkamao. Barugi ang imong pagkamao. Mao kini 1 Pedro bersikulo 1 ngadto sa 2. Gingon, si Pedro usa ka apostol ni Kristo ngadto sa mga langyaw nga natibulaag lukop sa punto nga sa Galacia, sa Cappadocia, sa Asia ug sa Bithynia. Pinili sumala sa nag-una nga kahibalo sa Dios ang Amahan, pinaagi sa pagbalaan sa Espiritu ngadto sa pagkamasinugtanon og magpisik-pisik sa dugo ni Hesus Kristo. Ang grasya nganha kaninyo og ang kalinaw mapilo-pilo. Mo kini ang pulong sa Dios. Magampo ta maigsuon. Dalay ko na mong Amahan, salamat sa imong pulong, salamat sa imong espiritu nga may maghatag na mong kinabuhi, dili ang pinaagi sa unod, kundi sa imong pulong, ang imong pulong espiritu kini maghatag ka na mong kinabuhi, dugang kinabuhi, palig-on kinabuhi. Hinaot pa nining among pagtulun-an karon, kini makahatag ka namo og kahibalo, kalig-on, pagbarog namo sa among pagkamao nga maawang kinabuhing Kristohanon. Salamat Lord mo kining among pag-ampo. Di lamang sa ngalan sa Ginoong Kristo. Amen. Dunay usa ka istorya maigsuon, usa ka tawo nga nag-alima og kanding kay gusto niya mag-alima, magbuhi og kanding. So ang iyang gialimahan usa ka inahan o babae nga kanding. Og tinuod nanganak kini na dunay kaliwat, tulo ang gianak primero nining kandinga. Og nakita niya ang pagkalipay sa mga kanding sigig lukso-lukso, sigig dagan-dagan tungod sa ilang kalipay nga sila ni mugso. Apan kasubo kayo kay tungod pagkaabot sa pila ka adlaw, tulo ka adlaw, gipangita sa tagiya o nag-alima ang mga kanding, mga nating kanding apan wa say makita. So yung gisubay ang mga tubig, ang kalamakan, ang pangpang, ug didto nakita niya ang mga nating kanding nga nangamatay. So naghunahuna siya, nga namang nangamatay man na may inahan. Unya, ang mga kanding usab mga maayo maglawas, nagalipay, naglukso-lukso. Apan naka-learn siya og lesson. Nakaamgo siya nga sa sunod nga manganak na sabang iyang gialimahang kanding, kinahanglan iyang kuralan ang lugar kung hain ang ilang yuta. Kung tinuod man nanganak 5 ang gianak, mausab naglukso-luksos, kalipay, dagan-dagan, ang mga kanding apan di na makagawas dito sa koral. So di lang nagyud siya makagawas ngadto paingon subay sa tubig, ngadto sa pangpang, wa gyud na disgrasya hangtod na nagko kining kandinga o nangaliwat na usab. Mao na nga dako kay leksyon sa atong kinabuhi isip mga Kristohanon. Daghang Kristohanon mga igsuon ang disgrasya nining kalibutan karon. Ngano man? Unsay problema?
Sumala sa Hosea 4:6 kung atong pagabasahon dito, Hosea 4:6 nagaingon ang Ginoo ngadto sa iyang mga alagad, ang iyang mga katawhan sa Israel. Ang akong katawhan nangalaglag tungod sa kakulang sa kaybalo. Tungod kay ikaw misalikoy sa kaybalo. Ako usab mo salikoy kanimo. Aron ikaw dili na mahimong pari nganhi kanako. Sa nakita nga imong gikalimtan ang balaod sa imong Dios, ako usab nga kalimtan ang imong mga anak. Mao ni panghitabo maigsuon. Nga bisan tuod ang mga Kristohanon naa nagalipay kay tuod nahimugso sa bagong kinabuhi, apan daw murag nating kanding sige dagan, sige suri-suri, lukso-lukso ngadto sa mga kasubayan sa tubig hantod sa mga pangpang sa batuan, labi na dito sa mga has sila na disgrasya. Nga naman, kahit tungod miingon sa atong pulong, gisalikway ang kaybalo. O walang kailang gisalikpay, ilag yung gitalikdan ang kaybalo. Na ang Ginoo kumpleto sa pagpahatag-hatag kaybalo, apan ang mga Kristohanon, ilag yung gituyuan nga ilag kining kalimtan o gisalikway ang kaybalo. Busa, kadaghanan sa kanila, nga wala yung magpirmi diha sa kaybalo, wala sa pinsa, diha, wala sa kural, sa kabubuton sa Ginoo, naagid kanan karaghanan naas kahilayan nining kalibutan, anaa sa yanang sa sala, naglangoy-langoy sa gusali-pusali ng kasalanan. Kristohanon, nakaila ka ba sa imong pagkamao, sa imong kaugalingon? Sumala sa Biblia, kung atong basahon, ikaw pinili sa wala pa matukod ning kalibutan. Efeso 1:4 nagaingon, maigsuon, sumala sa iyang pagpili kanato diha kaniya sa wala pa ang pagtukod sa kalibutan. Gipili na kita. Dili kay ngog giluwas na kita, kundi gipili na kita alang sa dunay tumong, alang sa unsa, aron kita mabalaan og dili masaway sa atubangan niya dinhi diha sa gugma. Aron kita magbalaan og walay kasaway. Mahitabo lamang na kung sa atong pagkapili sa Dios, matuman sa Ginoo ang tumong sa atong kinabuhi nga kita mahimo sa dagway ni Jesucristo. Roma 8:29. Kay si kinsa iyang giilan ng daan, iya usab nga gitakda ng daan nga may sama ngadto sa dagway sa iyang anak. So naagyod ang atong pagpanginabuhi nga balaan og walay ikasaway. Kinahanglan naagyod ka diha sa kural sa grasya sa Ginoo, aron kita mudako mulambo nga dunay kaalam nga dili ta maglangoy-langoy nining kalibutan. Kinahanglan ato yung barugan ang atong pagkamao, ang atong pagkakristohanon. Importante natong mailhan ang atong kaugalingon kinsa kita niining kalibutan, samtang naatay ning kalibutan. Na kining sulat ni Apostol Pedro, mao kini makahatag kanato og iwag sa atong mga tiil sa atong paglakaw ning kalibutan og kahayag sa atong unahan aron pagalaktan nato ang kamatuoran o magpabilin ta diha kang Kristo. Kining iyang sulat mao ni magpakita kanato kinsa ta niining kinabuhian. Kining pagpasabot ni Apostol Pedro sa mga Kristohanon kung kinsa kita. Busa atong sugdan kining serye nga atong barugan ang atong pagkamao. Nining atong gibasa nga bersikulo 1 ngadto sa 2, dunay upat kahiyas sa atong pagkamao nga kinahanglan atong kuptan. Atong kuptan may igsoon. Tanaw nato tagsa-tagsa. Primero, kita nining bersikulo nga gisulti ni Pedro, versikulo 1, kita usa ka langyaw nga mga tao. Atong pagabasahon na igsoon. Si Pedro usa ka apostol ni Jesucristo. Si Pedro may nagsulat ni ini, apostol ni Jesucristo, aron pahibaw-on ta og kinsa kita. Si Pedro may magtudlo kanato. Mao nag-ingon nga si Pedro usa ka apostol ni Jesucristo ngadto sa mga langyaw, mga pinili. Sa mga langyaw, kinsa man na, kitang mga Kristohanon. Ngadto sa mga langyaw. Busa si Pedro, misulat, apostol ni Kristo, ngadto sa mga langyaw, nga natibulaag lukop sa punto sa Galacia, sa Cappadocia, sa Asia, o sa Bithynia. Sama sa mga natingkal kanding
Nagtibulaag sa kalipay, nining kalibutan, bisan asa sila, apan kini, pangitabo din ni Pedro, nagkatibulaag katungod sila nahimong suga og asin ning kalibutan, og sila tuas laing dapit aron magsabwag og binhi sa kinabuhi, mao ang pulong sa Dios. Pinaagi diha sa dakong paglutos. Subusa, makita nato, makita mga langyaw nining kalibutan. Langyaw lang kita, nagkalalaing lugar nini atong kinabuhi. Usa kita kalangyaw og biyahidor nga mga tao nining kalibutan, dili permanente ta magpuyo dinhi. Busa dili nato ilansang ang atong mga tiil nining kalibutan. Ambot pasabot, dili nato ibarog ang atong paglaom, ang atong kalipay, ang atong gugma nining kalibutan. Langyaw ra tay nini, biyahidor lang ta nining kinabuhia. Kristohanon ani apa niining kalibutan, apan dili ta kalibutanon mga igsuon. Kay kita mga mulupyo lamang niining kalibutan na. Ato nang angay natong sabton. Kita mga estranghero, mga langyaw lamang niining kinabuhia. Tanaw natong bersikulo 2 sa primerong sulti, pinili sumala sa naguna nga kaybalo. Kita mga pinili sumala sa kaybalo sa Dios. So kita mga estranghero lamang, ang atong mulupyo, ang atong citizenship dili nining kalibutan. So busa di gyud nato itanom o atong isemento ang atong tiil nga mao na ni atong kinabuhi ning kalibutan. Tanawa ang Filipos 3:20 nagaingon mo igsuon. Kaya ang atong pagkamulupyo, ang atong citizenship, ang atong pagkamulupyo atua sa langit. Gikan sa mao nga dapit usab kita nagpaabot sa manluluwas ang Ginoong Jesucristo. Mubalik ang atong Ginoo og mauna samtang nata sa kalibutan naghulat ta kaniya. Apan dili ta kalibutanon kundi mulupyo lang ta nining kinabuhi kay tungod ang atong tinuod nga citizenship mao ang langit. So wala pa nato ang eternal home nining kalibutan. Hebreo 13:14 nagiingon, kay dinhi kita walay nagapadayon nga syudad. Apan kita nagalantaw, nangita sa usa nga moabot nga dili gyud mahanaw. Mao na ang langit mo'y atong puloy-anan nga mulungtad hangtod sa kanturan. So busa isip ingon nga mga Kristohano maigsoon, ibutang nato sa atong kasing-kasing aron kita di maglangoy-langoy nining yanang sasalaning kalibutan, langyaw ta ng mga tao nining kalibutan. Mga estranghero kita, maigsoon. Ikaduha, dili lang kay mga estranghero lang kita usa ka pinili nga tao. Timan ina, dili lang kay kita langyaw nga mga tao nining kalibutan, kita usa ka pinili nga tao. Bersikulo 2, nagaingon, pinili sumala sa naguna nga kaybalo sa Dios ang Amahan. Pinaagi sa pagkabalaan sa Espiritu ngadto sa pagkamasinugtaton o pagpisik-pisik sa dugo ni Jesucristo. Ang grasya nga na kaninyo o ang kalinaw mapilo-pilo. So timan maigsuon, kita estranghero lamang nining kalibutan, apan pinili maigsuon, pinili sa Dios. Gipili sumala sa nahibaluan ng daan sa Dios nga Amahan. Timan ina maigsuon. So kita usa ka pinili nga tao. Og atong klarohon ning pagkapinili dito sa Efeso 1:4 nagaingon, sumala sa iyang pagpili kanato diha kaniya sa wala pa ang pagtukod sa kalibutan, aron kita dunay tumong mabalaan og dili masaway sa tubangan niya diha sa gugma. Ang atong pagkapinili mga igsuon, kini nagsugad sa wala pa magtukod ang kalibutan, wa pay tao, wa pay tanan. So busa ang basihan sa atong
Dios sa pagkapili kanato maigsuon dili sa atong kaarangan, dili sa atong kayuhan, dili sa atong pagkatao, kundi sumala sa iyang kaugalingong kabubuton. Atong basahon ang Efeso 1:11 nag-ingon, diha sa kang kinsa usab kita nakaangkon og usa ka panulundon ingon nga daan na nga gitakda sumala sa katuyuan niya nga nagabuhat sa tanang mga butang subay sa laraw sa iyang kaugalingon nga kabubuton. So ang pagkapinili nato subay kini sa laraw sa iyang kaugalingon nga kabubuton, dili sa atong kaarangan, dili sa atong pagkatao. So busa maigsuon ang pagkapinili kanato maigsuon kini grasya gyud kini, kay wala pang tao, wala pang kalibutan. Naibaluan na niyang daan kung kinsa ang iyang pagaluwason, iya kining giilang daan. Kining pagkapinili o giilang daan maigsuon, dilibot pasabot niini nga ang Ginoo, ang Dios naglantaw gikan sa way kasinugdanan nga panahon, naglantaw ngadto sa future nga kung ikaw pag-abutin ning tuiga ikaw musalig kang Kristo, maluwas ka, mao nang iya kang gipili, dili na ambot pasabot. Ang but pagsabot na ang pagkahibalo ng daan, wala siya maglantaw kung kanusa ka mo tuo, kundi siya nakigrelasyon nimo wala pa matukod ang kalibutan. Ang iyang gugma nahitabo diha kanimo nga wa ka pa, wa pa'y kalibutan. So sumala ni sa iyang kaugalingong kabubuton. Aron masabtan nato kung sa ibut pasabot ning giila maigsuon, gipili o giila, mas labaw nato masabtan ni ang relasyon ni Adan ug ni Eva. Sa diha nga nagkasala sila, si Eva ug si Adan, so gipalaya sila didto sa paraiso. Unya kay tungod sila magtiayon unsay gibuhat ni Adan ngadto kang Eva aron sila manganak. Atong basahon ang Genesis 4:1. Nagaingon, og si Adan midulog ni Eva nga iyang asawa og siya nanamkon. Kining midulog maigsuon dito sa atong Bisaya nga pagka sinultian sa kining bag-ong kining ang bag-ong Biblia, mao kini ang giingon didto. Ang tao o si Adan miilah kang Eva nga iyang asawa. Miilah kang Eva nga iyang asawa. But pasabot didto sa usa ka daang Bibliang Cebuano, midulog. Ngano man, kay tungod sila magtiayon. So sa iyang pag-ila o pagdulog, but pasabot iyang gipasabot ang iyang gugma ngadto sa iyang asawa. So maupod ni ang sa pag-abot sa pagkapinili. God foreknew, foreknowledge ni sa English, foreknowledge, but pasabot ang Ginoo giila ka ng daan, wa pa matukod ng kalibutan. Gihigugma ka ng daan, gipili ka na daan aron itakda ka sa iyang kabubuton nga ikaw may sama sa dagway ni Kristo. Ambot pasabot nga ikaw mabalaan nga ogway masaway sa imong kinabuhi. So busa kining pag-ingon nga pinili, giila kang daan, gigugma kang daan, wa pa matukod ang kalibutan. Ang Diyos lang mo'y makahimo niya na. So, kita, iyang gipili, sumala sa nahibaluan na niyang daan. Dilibot pasabot, gilantaw sa unahan, nga mutuo ka nining panahon na. So, nakita nato, nga gihigugma ni Adan, si Eva, og sila, nanamkon, og si Eva nanamkon. So, but pasabot ng giila, nakigrelasyon pinaagi sa gugma. Foreknowledge of God. Gihigugma kang daan sa Dios. So, timan-an nato maigsuon. Nga kita atong barugan ning atong pagkamao. Ngano kinsa man ta? Langyaw nining kalibutan o gihigugmang daan, pinili gyud sa Dios. Kitang mga tao, dili ta sama sa mga karaghanan sa mga tao nga dautan makasasala apan gikan sa karaghanan gipili ta sa Dios. Gigugmat ang daan sa Dios didto sa wala pay kinutuban, wala pay sinugdanan. Timan ina aron makabarog kita isip Kristohanon kung kinsa ang atong pagkamao. Ikatulo,
Sa versikulo 2 again, gawa sa ikaw gipili, kita usab ginahin na tao. Ginahin. Consecrated. Gibuwag ta, no? Gigahin ta gikan sa karaghanan. Gigahin ta gikan sa kahugaw. Gigahin ta gikan sa kangitngit. Gigahin ta sa mga dautan aron kita mahimong balaan, aron kita mahimong panag-iya sa Dios, aron kita maoy makahatag og pagdaig sa Dios, aron kita makapangalagad sa Dios, aron kita mabalaan but pasabot sa ginahin. Consecrated, no? Sanctified. Atong basahon ang bersikulo 2, 1 Pedro 1:2. Nga gipili sumala sa hinabaluan ng daan sa Dios nga mahan o gibalaan sa Espiritu aron mahimong masinugtanon kang Hesukristo o masinabligan sa iyang dugo. Mapisik-pisikan sa dugo ni Kristo. Tanawa, kita ginahin, gigahin, gipili sumala sa nahibaluan ng daan sa Dios from eternity past o karon gibalaan kita, gigahin kita. Ang ato kong pagsabot sa pagbalaan na ginahinay ta na namura og watay sa nabalaan na nga ay sigaw diri. Dili ang but pasabot sa pagbalaan ginahin, gibuwag gikan sa hugaw ngadto sa kahayag, gikan sa kangitngit ngadto sa kahayag aron magsilbi o magmangalagad sa Dios o ang Dios mahimaya kaniya. Ginahin, iya kang tag-iya, panag-iya ka sa Dios. Tanawa ang Titus 3:5 sa pagkagahin, no? Unsay but pasabot na kita, Titus 3:5, kita iyang giluwas. So ang paggahin kauban na ang kaluwasan. Kita iyang giluwas dili tungod sa mga binuhatan, to? Dili tungod kay dunay nalantaw ang Ginoo sa ato sa future, kundi dili tungod sa iyang kaugalingong kabubuton. Binuhatan nga nahimo nato sa atong pagkamatarong, kundi tungod sa iyang kaluoy, tungod sa iyang gugma, before the foundation of the world. Pinaagi sa paghugas sa pagkatao, pag-usap. Pinaagi sa paghugas. Pinaagi sa pag-anak ug usab, no? O sa pagkabag-o diha sa Espiritu Santo. Kita, nga daang mga dautan, pinili, no? Pinili, ginahin, aron kita mabalaan, mahugasan, pinaagi sa pagbag-o sa balaang Espiritu. Espiritu mooy mag-anak ka nato sa bag-ong kapanganakan. Born again, regenerated, regeneration. So busa kita mga gibag-ong binuhat sa Dios tungod sa paglimpyo sa balaang Espiritu. Gianak pag-usab sumala sa pagkabanhaw ni Kristo. Atong basahon ra gud ang bersikulo 3, nag-ingon, dalaygon ang Dios o kamahan sa atong Ginoong Hesukristo tungod sa iyang dakong kaluoy, kita iyang gianak pag-usab ngadto sa usa ka buhing paglaom pinaagi sa pagkabanhaw ni Hesukristo gikan sa mga patay. So dako kayong kamatuoran ning pagkabanhaw ni Kristo kay mao kini ang kamatuoran o pagpahimatuod nga kadtong mosalig ang Kristo sa kaluwasan, siya po ibanhawon pag-usap sa bag-ong kinabuhi. So busa ang kinsang naa kang Kristo, usa siyang bag-ong binuhat. 2 Corinto 5:17. Okay? So mao kana, gibalaan kita sa Espiritu Santo. Ginahin alang sa pagkamasinugtanon o paglimpyo, we are separated unto obedience and cleansing. Nagaingon diha ang Titus chapter 3 verse 5 and 1 Peter chapter 1 verse 3. So timan imegsoon, dili ka lang ordinaryong tao nining kalibutan kun ikaw Kristohanon, barugi ning imong pagkamao. Primero, ikaw usa ka langyaw nining kinabuhia, langyaw nga tao. Ikaduha, ikaw pinili nga tao nining kinabuhi. Ikatulo, ikaw ginahin nga tao nining kalibutana. So dili ta magtampisaw nining kalibutan, kahugaw ning kalibutan. Labi na karong politika, daghang mga Kristohan nakipagbangi anang Facebook, dili ta ngay da magsagol-sagol. Kaya ang atong
atong kandidato mao si Kristo, mo atong itanyag, atong iwali sa tanang katawhan, dili ang atong politiko, ang atong partido. So busa may igsuon, mao na timan kita mga langyaw, kita mga pinili, kita mga ginahin sa Dios aron kita mahimong masinugtanon o malimpyuhan diha sa balang espiritu. O ikaupat, may igsuon, kita usa ka ginapanalanginan ng mga tao. Gipanalangin ng tao, versikulo 2, na pinili sumala sa naibaluan ng daan sa Dios nga Amahan o gibalaan sa espiritu aron mahimong masinugtanon kang Hesukristo o sinabligan sa iyang dugo, matubos sa iyang dugo. So makita nato mga igsoon, unsay mga panalangin ana kanato, kay kita blessed people na gisulti diha. Primero, nganong blessed man ta, nganong panalanginan man ta, primero gipili gyud ka sa wala pa matukod ang kalibutan. Di ba dako kayo ng panalangin kanato, ang atong kaluwasan dili sa atong kusog, dili sa atong kaymuan, dili sa atong paningkamot, kundi lihok samahan o trabaho ni Kristo sa krus, kompletong trabaho aron kadtong mo salig kaniya, maluwas og dili madisgrasya. Unsa pa, gipili sumala sa nahibaluan ng daan sa Dios, no? Gipili sumala sa nahibaluan ng daan. Ikatulog, gibalaan sa espiritu, gianak kita pag-usap. Di ba, usa na ka dakong panalangin? Kining atong panalangin, may igsoon ni katumbas sa tanang bulawan o mga diamonds, riches in this world. What does it profit a man if he gains the whole world and loses his one soul? Ang atong kalag, may igsoon atong kinabuhi, kung naas timbangan sa hustisya, ibutang natong tibuok kalibutan, may igsoon, tibuok kalibutan, ibutang nato pikas timbangan, niya ang atong kalag, ang timbangan, hamay bugatan na kalibutan o kalag. Ha? Ang atong kalag maoy bugat. Dili ka tumbas ang kalibutan. What does it profit a man if he gains the whole world? Mas bugat ang atong kalag kaysa sa tanang mga kayamanan, riches of this world. Walay kwenta na, kay kana mahanaw. Pagkamatay sa tao, mabiyaan ng kanang kalibutan, apan ang imong kalag, o ikaw mamatay, naagyod nimo tanang bahandi sa langit, kaubang ka sa langit. So unsay tumong sa panalangin, nganong gipanalangin ta? Mga igsoon, unsay tumong aron mahimong masinugtanon ta kang Hesukristo, mao kana. Ikaduha, aron masinabligan kita sa iyang dugo, kita gyud matubos sa iyang dugo. Hinaot pa, mga igsoon, nga ang grasya sa Dios nga naa kaninyo o ang kalinaw ni Hesukristo mapilo-pilo diha sa atong kinabuhi. No? Mauna ang kinahanglan nato. Mauna. So, barugi ang imong pagkamao nining kalibutan. Kinsa ka? Usa ka langyaw nining kalibutan. Ang imong kinabuhi paglaom, wala nining kalibutan. Kadua, pinili ka sa mga tao, dili ka laot. Espesyal ka nga tao sa Dios, anak yung kag Dios. O ginahin ka nga tao, dili ka sama sa kalibutan nga paingon dito sa kapildian. Ginahin yung ka, kay iya ka, tag-iya ka niya, anak ka niya, labi na, gipanalanginan ka nga tao. So dili ka kaingon ka, kaluoy, dili ta mag-self-pity, dili ta mag-uol ng kalibutan kay tungod, panalanginan ta sa Dios. So, kung sa may atong hinumduman, Nexo, daghang Kristohanon karon nga naay sa laag. Ilang gigamit ang ilang kagawasan, isip nga Kristohanon, kay kung Kristohanon sila, mahimon lang tanan. No. Kung imong gamiton ang imong kagawasan, murag imong tagaag abling koral ang imong unod ng pagkatao. Lakaw na, maglukso-lukso na ng kalibutan. Nga malaglag dito sa mga balon, sa pangpang, mga matay. Nga naman,
kay kana usa na pagbiya sa kaalam. Sumala sa atong gibasa ganiya Hosea 4 versikulo 6, ang akong katawhan ginalaglag tungod sa kakulang sa kaybalo og tungod kay gisalikway ang kaybalo. Daghang Kristohanon nga wa gyud magpirmi sa kamatuoran sa pulong sa Dios. Busa naa gyud sila sa kalibutan, mga kalibutanon. Timan ang gisulti ni Kristo sa John chapter 15 verse 19, nagaingon si Kristo, kung kamo iya pa sa kalibutan, higugmaon sa kalibutan ang mga iyaha. Apan kay kamo dili man iya sa kalibutan, hinunoa gipili ko kamo gikan sa kalibutan, ang kalibutan magadumot kaninyo. Kung makipag-amigo ta, lambigit ta ning kalibutan, di ba iya ka sa kalibutan? Kinahanglan mo sukwahi gyud ta sa lihok sa kalibutan, sumana sa Roma 12:2. No? Do not be conformed to the pattern of this world, but repent. Change your mind. Mag-uha ang imong pangunahuna nga ikaw usa ka langyaw lang nining kalibutan, usa ka pinili, usa ka ginahin sa Dios, o gipanalanginan ka sa Dios. Kinahanglan gyud magpabiling ka na anak sa Dios. John 17:14 nagaingon si Kristo, gihatag ko kanilang imong pulong. Mo ni ampo ni Kristo sa Amahan, gihatag ko kanilang imong pulong og sila gidungtan sa kalibutan kay dili man sila iya sa kalibutan. Maingon nga ako dili iya sa kalibutan. So nahimutang dagway ni sa Kristo kay dili man ta kalibutanon. So kinahanglan gyud nato ang malig-on sa atong pagsalig aron makabiya ta nining kalibutan unsaon man. John 8:31-32, kung kamo magapadayon sa akong pulong, nan kamo akong mga tinun-an, akong tinuod nga alagad, may bal-an ninyong kamaturan o ang kamaturan may maghatag kaninyong kagawasan. So kung naata pirmi sa pulong sa Dios, faith cometh by hearing, hearing by the words of God. So therefore, kitang mga gimatarong shall live by faith. Romans chapter 1:17, kay diha sa maayong balita ginapadayag ang pagkamatarong sa Dios, mapinaagi sa pagtungad to sa pagtuo, sumala sa naisulat nga naigaingon, mabuhi ang namatarong pinaagi sa pagtuo. Nagyud ta magpanginabuhi ta sa pagtuo, pagsalig sa pulong, pagpamuhat sa pulong, kay tungod kita gimatarong sa Dios. So that just shall live by faith. Sa pagpaminaw sa pulong, kinahanglan gyud mamalig-on kita. So mga igsoon, balo na ba ta sa pagbarog sa atong pagkamao? Kinsa man ita? Kita mga anak sa Dios, mga langyaw nining kalibutan na, mga pinili sa Dios gikan sa walay kinutuban, mga ginahin alang sa kaluwasan og ngadto sa karian sa Dios, o gipanalanginan, panalangin nga dili gyud mahanaw, dili material, panalangin nga mulungtad hangtod sa kanturan. Barugi kini imong pagkamao. Mag-ampo ta mga igsoon. Dalay ko namang Amahan, salamat sa imong pulong, salamat sa maong sulat ni Apostol Pedro sa primero namong sangka nining mga kamaturan, naot pa nga kini makapalig-on sa among pagtuo kanimo og kami makapanginabuhi nga matarong sa imong ngalan, sa imong mata, pinaagi sa pagsubay sa imong mga pulong. Mao kini ang pag-ampo di lamang sa ngalan sa Ginoong Kristo. Amen.